Ang imong bugtong anak ipaubos sa kamatayon, nabanhaw nga mahimayaon ug nagalingkod sa imong tuo, ang hari sa tanang binuhat. Ang Birhen nga miilas sa iyang kaugalingon nga ulipon, nahimong inahan sa manunubos ug sa tanang nabanhaw uban sa iyang anak. Karon giisa labaw sa mga angheles ug nangaliyupo sa tanan, isip rayna sa kaluoy ug grasya. We would like to request Mrs. Elizabeth Jimenez and Mrs. Bernardita Iwan for the